Hi guys, good morning. Good morning, good morning guys. Dani yung bana ni Malot guys. Kapas na si Malot. Tunog ayun si mama sa speaker. Yes, dam. Da magtugbong ko guys. Kaya magpapalit ko kuan. Service drop. O kaning sweets. Kaya istala mo suga. I-final na gini among suga guys. Kay wala pa na siya na final o kuan. Balhin ko ng plangka dito. Balhin na daw. Ipang kuan ang kurinti dami. Kaya wala pa na siya na plaster. Magpalista lang din ko weng sa paliton weng. Kaya aron di malimutan. Naku, adto na mi guys. Si Alan wala siya nag-duty karon kay kadlaw na siya na uli. Nag-overtime na siya gabi, kadlaw na siya na uli. Wala siya nag-duty karon. Wao na si Malot sa Embana guys. Yan. Amo lagi na ipakuna mo kurente. Basing uli na siya ugma. Sa Balinguan guys. It's sa hardware. Pwede man ang listan niyo na dito na sa strap ko. Sana ko wire na man ko. Hindi na. Ibalhin na siya guys kay murag sagbot siya tan-aon dani na nasa tubangan. Na ibalhin na siya ito sa likod. So, nagpalit na lang po din ko gulay para sudan sa panihap pamyod to. Dahil na po'y gusto. Sali. Ilaw ginabak na. Kupong ang nilubo mo. Siguro lagi. Oto isa ka diin. Naulo na siya, naulo. Wala. Ilak na. Gano yung rabang yung tungkungan. Nansa man na? Boy, lansa na ikaw din na boy? Bagaga. Isa ka bangag why one. Ayun yan. Ay, Constantino, inahan Diyos, nananabang ka Ay, lagi libag dia, boy. Naglungag na si Doy guys. Daw, nagluto na po na siya sa sudan. Ito siya pinakbit guys. Magpinakbit karon guys. Lunod na ni Doy ang pinakbit guys. Kundi lang sa butang Electronics.
Naman siya Kuya gibati. lagi, pero... Ano, Pete? Hoy! Ay pagpatugi ang iyang kuan kay basig di na magabot. Bueno. May problema ang inanak na yun. Takorek eh, gisulod herbal. Yawa, di ano ba? Hawa na guys. Electrician. Pwede yung kabot. Di ka botoy? Tungtong, tungtong! Doy, Di ka kabot doy. ding-ding, binadoy, parang bumamaon, liroy, Dali, dali, tungtong mo! Oh! Bisa din kaya ako na ano din. Oh, yan, tungtong na! Bisa na kada. Tungtong mo! Ang matilyo din. Martilyo sa ano boy, yatag boy. Asa pa ba? Oh! Oh, tiloy! Baylo mo sa matatay doy. Doy, Taras-taras. Buwag ma. mga lisbog, doy. Nak. Nak. Ah, matilyo ko lang. Matilyo ko diya. Matilyo ko ng pizza kayo. Lakuan kan undat lang okay ma. Kuha sa tong kanon lang. Kadakan sa. Bungot ni. Nak yatan. Kita igras na rin ni. Tungtong ko dito. Ulo kang kalhon. Tuoy may paggamit nga wala yang walhon siya. May pagka dukduk sa yang Ito yung magkaroon di ka. Niya. Kapanawag mo siya. lisod na siya kay walhon ba siya. Wiring lang sang. Ang martilyo mo po, yan nandan. Ready na atong paniod to guys. Tapoy ba? So ayan guys, ready na ang atong paniod to. Kung atong bangko ito lang kau. Nya na nakin dito sa ta. Bata. Sinula ko din naman. Babak sa lago ng pambahaw nga ganina pa man asad sa buntag. Kuha ito bangko na to. Sige nga maas nga, nagtutoy pa man. Kaya na pala ano nagtulog. Sabi ano? Sige na. May pa na yun? Ay gusto na namin ko. Apit mo lang tayo. Ah, doy-doy na na. Simala. Mimi yata si mo papawin yung bag po din. Wala. Ay, mapatay mo lang. Ayaw na. Buhay sinong eh? Boy. Wala. Ako ay nanay. Wala. Sabi yun? Sabi yun, buhay sinong. Lagi bangking-bangking ang Tagbortik-bortik siya. ang ako nga buntayan ang kuno ako lirang yun sa kinahiro. Pati sa po anay ka ng Diba? Diba ko sir? Oh, ikaw na. Ako. Aglakag na sila. Ano mo? Ang tulo na nagtulo ka ba? Ang gilakag na yan. Ito rin yung unay. Nakalang kayo na. Dili, halang. Diba kayo niya dito? Makaon tayo. Boy, napay ka na namin nga. Ako. Wala. Kaya po na to. Lawag. Nabuntatag na ni itata na ako sa ni agency. At kung hilaw niya hapon do. Ay, Eh, kaon niya. Sa pikas. Wala. Tumalit, ay nagkaon ng adang ngamitang ipon. Kuha na, tila ako gamita.
Hindi mo nagbago Ano na na rin siguro kayo. na gabaan mo na yung ganyan. Kontrahilo siguro. Dahil utang. Pero naman tayo ni Karamin at tagna siya. Sa tanaw. Sa baba. Ya, ilin lang. Saya lagi nilin lagi kayak bisa ngalikuan. Paano na Ano to yung primero ko si Kuan. Tapos nahalagram ka man. Ano to kaya mo na po? Takdan dal dal. Takdan dal dal. Uy, pa ko nalan. Ano? Dili ni gawas oh. Gamang. Rapid ko to mata. Bingon siya. Kasi Isa nga, akso nga niyag takdan. So nga nagdalo. Panon? si Carmen eh. Takdan. Nay, kanjoy magusaw na si pati-pati ba tanaw na. Nay da, Isa nga niya makuhan kay. kang Joy. Sige kog pakuan sa una hilot. Bisa mo dito ang balbal ka. Ano man? Luoy. Ko na ko to. May pagbalbal. Ano? Nagpagabalbal. Balbal gitu ro. Ano panakod niya? Sige ano ka kang kwando. Simiyon na niluga sa mga brambal. Pero bukan sila ni bawal. Buot. Ano pa ko dili. Bukton, dili, bukot, Ang bala to si niluga na simiyon na bukot. mga tatay. Dili. Nga init nga. Nasa bugnaw. Ah, di masabot lagi. Bayan siguro na. Kalad. Lagkot ko ito, magyapon. Ah, Lagkot ko ito. Huwag mo nawala. masin pamisahan. Kasi adto lagi. Bisa wala linggo usod break. 20 lang bisa dito. Linggo. Ayun. Hindi dito. Oh, grabing Anakan na yung bisin. paghilot. Pagkaog ba? Katulog. Ano? Tulog lagi kulang yan. Altar ba? Pagmata, okay kayo. Ahoy pa may bugha. Paghahoy na sad. Ah, mura. Magugod. Wala ba sad ka? Di mo balay na lagi lubungan na itong ginamot niyo. Bagitsahan ba? Wala. Amot, ang galero. Wala ba nila din? Bagitsahan na ito. Ano ba? Kaya gitanaw sa dito sa Cagayan. Ito kami yun. Sa tiguang nga buta. Wala man daw. Bagitsahan. Siya ako lagi barang. Parang bigig barang kay ang gato iya maghilo ba taon. Sige daw taon kanon. Ang ihaw na sila mga baboy. Taon dito. Kaya pala niya? Ha? Kaya pala ko kulit. Piki ka lingi ko. Ikaw gira mo ba? Lugar ko yun na. Nalay to din ang ay kuan na. Ikaw daw man ang Ha? Kasi ito to check. Pero ko ka. Dia kasi Kapatayot ka kung nato to sila. siya itig tayo to sa una kanang sakit ako diri. Uy ha? Ano ba ito? Gabaan mo ba? Tayot na wala natin ka ulo sa aga. At ulo sa gubak. Katado. Pero kung hindi ka mag-ano ako Kasi sila na makauli ba? Sir, niya. sir mga tawag. Sir, sir na. Tawag na. Kaya pala ko rin gabagabaan ay gumo. Ano man? Murag na gabagabaan mo. Nangan sa kanya. Bakit ako? Basta ikaw rin makaulit ang gibate. Na. Isang sa mga number basta. Gabaan nila ulit. May gaba ko din yung baray. Kaya ko gawin ko ba? Ano sa ikaw? Sir, Siguro kayo ng bakit? Ako sila ko ito. Ito ako. tawag lagi. Dito ako yung isang garo. Ito nila ko rin sa sayang. Man mo nga na nga nga. Kuan. Hindi na. Silo. Yung hindi ko pag tanong sa itong habak. Ito pagkamatay ni Mami, tambok ko din na siya.
Nagitang ko lang nabak ko ini. Lunat. Ang init ang lawas. Napanghawi. Pagkuha na ko na. Paningangay. Napagkuha na daw. Pagkuha na sa isin. Sangat. Kailot ko bibing. Kaulian man. Sa ako ibalik. Ako na sa ibalik. At sa init, magkitapon-tapon. Ganyan. Pagitang-tang ako. Kasi kamurilis sa pulong tingali pod. Hinguran mong guna. Pero hindi ba? Yan na hapon. Mga alas 4. Di kainit. Kami lapit eh. Sini, hai, Lin, Carmen. Ito lah Ilin na largo. Ayun, hindi inom sa intro. Pagubog daw, inom lagi. Diyan na ito na Init na noy, langka. Rahan na daw. Alay, patunay ka pilya lugar. Doon na sila dia. Napay ko katalingan daw. Pero hirot-hirot, mas lamit ko na sa kapilya. Lamit na sigilot. Hirot ko siya to. Pag nag-ipon siya na mo. Silmi, bogi din na silmi yung. Si Ilin. Kasi kuwan. Iro di mo ba? Kasi ngayon tubig mo gato kung buhat ako ibarot ba? Ang sagot nung na. Kubalog mo ah. Kubalog na. Kuko sa banog. Kuko sa balbal. Kubalog na. Okay ra? Okay ra na shirt? Ikaw di sauna daw, yung sabi ka sauna, di mo ka sauna. Buhok man, buhok. Hindi sa pinayans. Ewan na. Nagburutan ako na para sa naglayaon ako. Hindi sila hindi para sa iyo.
Ang hangot na ni Doy guys. Ang sagbot. Ito na siya lapugan. Lang, kalas-kalas lang kagasolina lang. Halingan na guys. Dito rin na halingan. Okay. Ginala ni may stand lang. Sunog konti. Dani ra ni sunogon? Isibog na din dapito kay basig mag init. Atong halingan dami guys. Hindi na mabuyang kalayo kay uga na, laya na. Agoy. Tingog ng pahaw. Ha? Pagligid-ligid na, kay luwag na. Ay, tusok-tusok. Nay! Nay! Hmm. Ako nadaan ko sa ito eh. Dapat ay lagi sila. Nay! Sunodaan ko sa ito eh. Gabala na ko guys, Nay. Ikaw na yung maghatod si matatay. Nay, sige, sunodaan ko ninyo. Ha? Perfect na ako padagan nito. Hawa dami, kainit, kidami. Ha? Ang daday? Araw! Sugba, ginakaroon ito ni mo, litson, ginakaroon. Mas kayo lagi, Nay. Ako na sa taglo eh. Nay, ang sunog oh! Hindi ka nagsunog. Sunog! Paasa po si Malot ito guys. Nanilhig sa silong. Mayroon maghapon na kuan kay bugnaw na. Di na kayo init. Alas 4 ang init. Sakit ang init. Alas 4 ah. Ay na, pagsunod ah! Sunod ka. Malitson aman! Ah, Ito eh. Kita. Masigago, bere mo manoy din ang piko lang.
Hawa dami. Ay, pagdapaw-dapaw dami. Pantay lang, di ka manghimasa. Magkatul-katul ka lang. Yan, tukoy, oh. Tukoy, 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 tukoy. Hawa dami. Hawa dami kay init mi. Na, bago pala po nagpunta singok na. Hoy! Inuha. Hmm. Pamalaking kuring ito eh. Sabi na ako. Sunog! Dilaad ng kalayo guys. Dali na siya musiga kay laya naman ang sagbot. Kasi malutpot nagpaasok po to sa silong. Oh. Nilihigpot siya. Kuha ko na siya sa yambana.